Dakpan ng duha ka sospek nga nailang sila si Menandro Olmedo kanhi drug surrendery ug Ramil Candol atol sa bypass operation sa Purok 4 Barangay JP Rizal sa Butuan City. Nakumpiska gikan sa mga sospek ang anaa sa 3 ka gramo sa gituang shabu nga nagkantidad og kapin 20,000 pesos ug ubang drug paraphernalia. Arestado sa bang drug suspects nga sila si Raymond Tupag ug Edmond Abdon atol sa bypass operation sa Purok 5 Barangay Limaha sa Butuan City. Nakumpiska gikan kanilang 4 ka sachet sa gidudang shabu nga mitimbang og 65 grams nga mobalor og 442,000 pesos, marked money ug mga cellphone. Kasuhan ang mga suspect og paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang na disgrasya ang usa ka delivery van human matod pa nga milikay sa katagbo nga motorsiklo sa National Highway sa Barangay Mahay sa Butuan City. Nakaangkon og minor injuries ang driver sa delivery van nga si Mauricio Decanay Jr. ug pahinante nga si Gordon Mingok. Sumala sa kapulisan nga self-accident ang nahitabo. Nadanyos ang delivery van nga maghatod unta og mga cake products. Sa Kidapawan City, patay sa pagpamusil ang usa ka Jericho de la Peña kinsa gitudlong witness sa pagpatay sa higala niini nga si Marco Austria sa miaging semana. Sa investigasyon, papauli na silang balay sa Barangay Balindug sa Kidapawan City ang biktima dihang gipusil sa mga sospek kinsa gilay miikyas. Hustisya ang panawagan sa kabanay sa biktima.